Anana sa kustudiya sa Bahada Police Station sa Davao City ang duha ka mga persons of interest sa kasong pagpatay sa mag-live-in partner nga mutanaw lang unta og concert sa syudad. Giproseso na sa scene of the crime operatives sa forensic unit ang fingerprints o footprints sa mga POI aron i-cross-match sa nakitang fingerprint sa 6th floor o sa nakitang footprint sulod sa condo unit kung asa nakita ang patayng lawas sa babaeng biktima. Ang duha ka POI pulos taga Sultan Kudarat, Maguindanao. Ang usa kanila mao'y nagbook sa grentahang condo unit sa babae samtang wala pa gibutyag sa kapulisan kung nganong anaa ang laing POI sa lugar. Limitado lang sab ang tubag sa kapulisan gumikan sa nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Apan base sa gikuptang ebidensya, dakong posibilidad nga sa kaso ang kaso kay Love Triangle. Pero padayon pa ang investigasyon sa otoridad niini. Gipailawom na sab sa autopsy ang patayng lawas sa mga biktima.